Walay minahan sa Mount Hamiguitan. Kini ang gibarugan ni Mines and Geosciences Bureau Regional Director Atty. Jasper Lascano sa dihang miatubang kini kang Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon kagahapon. Gipatawag ni Governor Malanyaon kagahapon alang sa environment briefing ang taga-MGB aron sutaon ang mga lugar kung diin dunay mining activity sa iyang probinsya. Sa nahisgutang pulong, gipakita ni Atty. Lascano sa gobernadora ang mapa sa Mount Hamiguitan ug iyang gipasalig nga walay nagmina sa nahisgutang lugar. Atol sa meeting, giklaro ni Atty. Lascano nga usa ka lugar sa Davao Oriental ang dunay minahan o kini nahimutang sa lungsod sa Banay-Banay nga milabigit sa mga barangay Puntalinaw, Kauswagan, Pintatagan, Maputi, Panikian ug Barangay Mahayag nga adunay gilapdon nga 1,072 ka ektarya nga luna. Matod sa MGB, ang Riverbend Consolidated Mining Corporation, ARC Nickel Resources, bag-o lang usab nagsugod og operate tungod kay bag-o lang nilang gitanggal ang cease and desist order tungod sa nahitabong pagbaha ni atong Enero ning kasamtangang tuig ug tungod kay may banaw ang mga pula nga yuta paingon sa kasapaan ug nakaabot gani sa kadagatan. Gisaysay sa gobernadora nga dili siya mutugot nga mahilabtan ang mga lugar ug himuon kining mga minahan kung walay pagtugot gikan sa probinsyal nga panggamhanan. Apan, nasabtan sa gobernador nga apil sa programa sa national government ang maluntaron og responsableng pagmina. Apan, gikinahanglan nga mubayad og makatarunganon og eksaktong buhis ang mga minahan. Ato sa inaugural speech ni atong Julio Ono, giklaro sa gobernador nga gikinahanglan sa probinsya nga makakolekta og eksaktong buhis. We will undertake all measures possible to collect every centavo of the extraction and permit fees on sand and gravel, aggregates, stones and ores sourced everywhere in the province, and which tax collection will be shared with the barangays, the municipalities, and the city of Mati. These are the only two major sources of revenue for the province. Thus, extensive collection should be enforced. Gikinahanglan nga mobayad ang tanang mogamit ug magkuha sa naturales rekurso sa Davao Oriental aron ang buhis nga ibayad sa mga kumpanya mahatag sa katawhan pinaagi sa mga proyekto nga ibalik sa probinsya sa mga barangay. Aron mamonitor sa probinsya aktibidad sa mga minahan ug kabukiran sa Davao Oriental. Iyang gitudlo si retired military Brigadier General Leopoldo Imbang Jr. aron siguraduhon nga ang kinayahan padayong maproteksyonan. Si Imbang nagsilbing commander sa 28th Infantry Battalion sa Philippine Army ug nahimong Deputy Commander sa Eastern Mindanao Command sa Armed Forces of the Philippines dinhi sa Panacan, Davao City. Edith Cadoayan, News 10 Philippines. Stay safe!